Madam Maricel Butaba, ma'am. Mayang udto nimo diha, ma'am. O dili may buntag, ma'am. May hapon na, may gabi, ma'am. Ma'am, bali mauna ni ma'am na kuan na namo, ma'am. Nangumpra namin lang tatay na ganiya sa San Carlos City, dam. Mauna ni among nakuan, dam. Do. Bugas duha ka pasong. Bugas dam nga 40 kilos nga mais, dam. Og katong. Lotos og tapos ari dam no 25 kilos. 20 kilos nga humay. Yang mo dam, pagsulod sa balay dam no. Dili. Kompleto na dam. Yan ipalit pumig baboy dam na. Yang mo rin no. No radyo dam. Radyo na. Ha. Baon ni tanan dam. Yung madam na sobra nga kwarta dam. Ay sobra nga kwarta nga kas. Kuha po ni ikuan nila. Mo ni ganiya sobra nga kas. Ara. Madam, daghang king salamat madam sa imuhang kaayo madam sa pagsalig nimo nako dam nga sa kadako sa nga halaga dam imong ikuan dam. Wa po ko magdahom dam nga ikaw ning salig ka nako dam. Nga muna ako mumanis anang kwarta para nila nanay tatay. Ug mao na tanan dam ako anang na kuan nila dam. Palitan ako ang mga kuan dam. Ug mao na niron dam sila sa nanay ug tatay. Naipay unsa may istorya nimong madam nga muna sa tabang ni madam diha nimo. Ma'am Maricel, salamat kay sa mga grasyang imong gihatag dili gamay ha. Dako ginaintahan Ma'am Maricel og niya gipamalitan man niya grocery, bugas sa grocery po painit, kalamay, mga bitsin, kape, unsa pa diha da Milo og kanimi ang sudan o radyo dam. Dam, salamat kaayo og ni apoy sobra dam. Daghan jud ka salamat dam sa grasya nga. Di apoy sobra nga ako pod intawong ipamayad sa akong mga utang dam. Salamat intawong kaayo. Dam, mahimo ba nga kani sobra ako makabayad-bayad dam ko sa mga una-una sa akong mga utang dam. Magpakiluoy lang ko sa paghatag nimo nga kani sobra akong iuna-una sa utang. Salamat kay dam ha, salamat sa Dios na lang ang gabay diha nimo Ginoo nga buo sa Ginoo buuan pagkagdaghang grasya dam. Ug maayong panglawas nga magmalinawon pod ang imong pag serbisyo ning kalibutan. Salamat kayo. Tiyo, sige ko mo tiyo, ni madam tiyo. Storya nimo tiyo. Madam Maricel Butaba, daghan kang salamat sa iyong paghatag kanamo nining grasya nga wala gid kami may baluin taon ug moabot ba ni sa mong kaugalingon nga sa kapigaduhon namo. Ako kayo ko pasalamat nimo labi na kabay pa nga hatagan ka og maayong panglawas ug hataas nga kinubuhi sa Dios. Ug kami pong tanan ug akong mga kauban in taon nga mo po'y amo pong gabayan nga makatabang po din taon namo gihimo nimong instrumento para po din taon min matabangan ining among kapigaduhon og labi na gyud sa ato ang Ginoo og gabayan. Daghan kayo pong salamat Ma'am Maricel. Tagaan pa ka sa Ginoo. Ikaw kami lang in taon magaampo pod sa imong kaaywan sa inyong panglawasan. Salamat taon. Napakong ka. Ma'am, daghang kayong salamat ma'am sa kuan ma'am nga man pagtabang niyo ma'am. Okay na yun kayo ma'am, napalit na ko ma'am. Daghang salamat ma'am. Ang Ginoo na lang magabalo sa imo ha ma'am, sa imong kaayo ma'am. Maapela ka ma'am sa mga pagampo na ma'am, nga tagaan gagawin panglawas, imo man maayo imong trabaho di ma'am, nga maalayo ka sa mga dautan sa disgrasya madam. Salamat kayo dam. Sa imong kaayo dam. Salamat kayo dam.